mas mahadlok ang tao sa simbahan kaysa sementeryo. Ako nagatry ko mga kaigsunan nga giingnan ko nga gi-assign ko sa usa ka simbahan sa Davao City. O niya mao'y pag-abot na ko anang Lunes, o niya anang Domingguha, gilubong ang gihayaan ng simbahan. Wa pa ko namin niyo. Ya kining ang atong kasing-kasing ni graduate ko sa edad nga 21, batanon pa kaayo, linghod pa sa kapayas, di pa butangan og manok. Linghod pa kayo. Mubati patag kahadlok. Bisan gani karon kadagag adventista nga dagag pamahiin. Bisag ako ba dagag kay mog pamahiin sa balay, wa mo ga panilig og gabi no. Kapanilig pero di igawas. Ngano man? Dili lang ni sa kilid. O na pasangin na biso siya. Ugma na. Ugma na. Tradisyon yun na. Ako manilig gawas. Kay ang panalangin wala sabog naa sa Ginoo. Totoo yun mo na. Una ko dibati ko kadlok. Kay pag-abot ito, simba mig Bernes, ingon aron, ingon na ng elder. Siya, pastor, diri ra ba ito gihaya ang lungon? Ya, wabi kay asawa no, ako ra isa. Yaman ko muhigda, kamang ko muhigda. Diri ka dapit. Magsumagtapad, may ani. Ay, wala naman to, gilubong naman to. Basta kay diring dapita, diri to gihaya. Nga diri ka matulog. So, batanon, di ba? Lain po, no? Bago pag gilubong, Lunes ko niabot. May imagine nyo, kung yung tapad. Alas 7 isog pagay ko, kay chat-chat pa may sa kumuyab. Tawag, karon kay nimingaw ng palibot. Mo yun ay pinakadelikado. Kanang dagan, mabitaw ng ingon pa ang panultion, mas maayo pang mulakaw kaysa ibilin. Kanang reunion, lami kayo mahimong host. Kay inig abot, perting bibuha. Magalok-halok, perting bibuha. Ig-uli. Mingaw pa sa kaldirong way suhod. Ikaw na maglingko dito habang ang tanan gauli na. Bye-bye, bye-bye. Sige na lang kag bye-bye. Pag abot sa kwarto, pag-ana, diri mo dito na nga tulog akong kaliwat. Partag yung mingawa. Moto'y naitabo niya, naikiring pag yung aning iringag yun, magsigi yung labay-labay. Meow. Yatang mingawa. Meow. Di ako gistorya. Okay ra kaming. Meow. Kumurag nabuang na yung kanin trabuha. Mabungol ko sa kamingaw, mga kaigsuunan. Sige ra gyud ko ganduraw nga bag-ura gilubong. Pagkataod-taod, alas 9. Alas 10, praise the Lord. Wa ko katulog. Lain yun ang akong gibati. Unya sungugon pag yung ka kay batanon palagi ka. Pero karon sunguga ko ninyo. Bisan pag ubanan ta ka. Pero kanto, murag mo aksyon yung kukurong ba. Di yun madagam po eh. Bisan nagluhod na ko, na mo ko kabildo mo ha. Nagyun mo taong sa to. Makamatag yung ka sa imong kabatanon. Makuyawan man ka. Lami na kay kong ampo dito. Nagtuwad na ko mga kigsunan. Kaya anam ko magkampo. Pinajob yun nga, halad tanan. Tingog bitaw ng CR, kay ang iring nga hilabtano, natagak ang kaldero. Sa to. Nga maulaw ko manawag sa kong mama, kay abi palang di ta lalaki. Pero na. Ang ako kasing-kasing, mura kong nakakaog durian, 5 ka buhok. Di ko pwede makauli, kay bibo kayo at Marpi, kay gilakan. Wa gibilin ang susi. Mibuhan ang kinabuya. Alas 11 na. Wa di ako ko to. Sige nilang ko ganduro basa ko Bible na po'y muting kay dito. Sa to. Wa gyud ko'y lain ka istorya. Muagi na pong iring itong. Ingon na lagi iring itong. May nga kagikan may meow. Yang bitong tingog sa iring bitaw nga mura pong kamat yun nun. Meow. Sana nung diri magugyasay. Syudad siya pero mingaw ba? Yan na hinumduman ako. Nga napoy sa kami mo rito, gisungog ko, giingnan.
Kabalo ka, pastor, kaning yutaa, napalit ni sa church. Unya ka ng CR diha, ingkuwa lagi na siya suga. Ang ginan pa ko, ang mga pastor, mga isog na, ay nanabutangig suga. Kung sa din naadiya sa CR daya, sumala pas tag-iyas yuta, nay naghikog diha nga dalagang, isog pa kay ko manay, isog kay ko nga nito bag, ay kabala kaya, ubanan ko sa Ginoo, pero pagka alas 12, bilar. Kay lain naman, kaihion ko mga kaigsunan, gipungan dito, nagsugod akong yutihay. Kay grabe na nako kaihiyon, ining-ana nako mga kaigsunan, di naman nako makita ang CR, ang istorya naman nga nay naghikog diha. Mula 21 anyos, huyang, talawan, mga kaigsunan, i-accept ko na. Kay kung dili na to i-accept nga tao ka, dili gani nimo i-accept nga weak ka, dili gani nimo i-accept nga luya ka, unsa pa may himuon sa Ginoo nga taas naman kay kag kumpiyansa. As the Lord God, I am a sinner saved by grace. God will save you. I am weak, but thou art strong. God will give you strength. Pero ka ng pagarbo-garbo ta? Way Ginoong mulihok. Let me tell you, God is powerless. Out of His powerful, God is powerless. When you and me is very confident for yourself, He cannot work. Munang ako, ganahan yung ko sa unang god, ay lang mo katingala sa inyong district leader. Kabulo man ang kung sa ganina, mga maestra, upat ka mga karakteristik sa tao. Kabalo mo kung sa? Choleric, sanguine, melancholic, phlegmatic, na discover ron duha. Alcoholic, penguin. Ano ikaw nung? Usa man ang mga choleric. Tagaan ta mo gidiya para di mo sigigaway aning simhana. Kanang mga choleric, mga kaigsunan, mao nang mga tao nga dili sila gusto nga kung kaya mauman ron, karon na nahimua na ako na nga batasan. Mao nang pagtan-aw na ako sa suga nga wala, nag-observe ra gyud ko kinsa sa mga kaigsunan ang mutultol hantod karon pag-abot na ko mutong yung kakuot kwarta palit. Usa may nugayan. Kung makaya karon himuon karon. Mao nang good news, mag-meeting na ta. Kay duna nay panalangin sugod na tagpundar sa atong simbahan. Amen. Ha? Bantay ito inigtawag na mong bayanihan wala mo. Nanara ba ko'y design? Guwapo kayo mong design. Gantuan na mo kaganihan ni kalimut ko sumungalan. Tungod siguro ni sa ice drop ba? Sister Joyce o ni Sister Majay. Guwapo. Amo lang na ikuan. Ako sa elders o church board mag-meeting ta. Church board apil no? Giingnan mo tong Miyerkules? Elders lang. Elders lang sa dayo. Yan church board ang mga elders. Choleric, na ako yung nana, pero dili na dominant sa kuwa. Ang dominant sa kuwa, sanguine. I can leave people or community, bisag wa ko higala, makahimo yako friendship. So, may balaan mo ng mga sanguine, labi imong sugoon, dugay ka na mahuman. Dagan man nagyaw-yaw, kaysa trabaho. Ang gipatrabaho ni mo, wa pa na human. Kanang pagunito naman nagsilig ng sanguine, pag humagsilig na, pag wala siya kay istorya, mahuman na niya, pero naay mo abot nga tao, tindog na, bay, kumusta naman ka? Di na mo magsilig. Kay ganahan na siya, mo man gipanganlan og, o saan ay tawag na? Extrovert. People-oriented ng masangwin. So kung naadri makabantay mo, ayaw mo pamadlong na, sa baan na niya, ay, dili. Karakteristik na niya, ay nagbadlunga.
Kay kung ang atong simbahan puros punta seryoso, kada bulan nay ihaya na to. Kay mga matay man ta. Ugway mo pakatawa na to. O ito na nimingon, Pastor, kuyawan ni mo wali pastor mo pakatawa. Kaya ako di man po ko ang hayang magseryoso. Sulay ko ninyo magseryoso ko magwali. Sulay na to gwali ron magseryoso ko. Kay sunan. May gabi Oo nang mingon sila nga, Pastor, dili man napugan mo ni mingon, Pastor, pwede ka magpuyo. Dili, kay mo na gihatag sa Ginoo. Kay kung pawalion po ka direct pligma, mag-ana yun na. May gabi, mga kaigsuunan, salamat sa Ginoo, ang Diyos maayo. Iyayaw po! Munahin mo, pagminaw ka na mo kwali, batiya sa kwali, dili, mao man na yung karakteristik. Ayaw panaway. Kaya ako, sanguin man ko nga kulirik. Niay kaning mga melancholic. Mao nang mga kaigsuunan nga gamay rang istorya, ngiwing mama. Uy, batik lagi kag tingong. Iwi ning baba, sagdi lang. Dalira na silang mga mahiubos na nga mga tao. Mga milan na sila. Pero imo ra nang duulon ug tapikon. Ay, kagol, Brad. Kanta uma, Brad. Iyabag ragyapon, Brad. Hiwi na pong pikas, kaya wala man to ipatuo para mabalansa. Hiwi. Melancholic na sila. Ang pinakabibo, kung kana nga temperament, ang ikaupat, phlegmatic, mauning mga taong nindot ubanon, walay problema. Yango, bisag mali. Muuyon ka, unsa inyo, ako na. Yang uyon ka ni, uyon ko, uyon ka siya, uyon ko, uyon ka siya, uyon ko, uyon na tanan. Muna gingon, musaka kag bukid, mamatay na lang ka, siya relax pa. Ang tanan, ni banakon. Pligma, banakon, patay pakan. Relax, wala, kalmado, kay na. Nga mga tao, nabitaw yung nagwali nito mga kigsunan. Grabe man yun niya ka-fligma. Wali na siya niya. Usa man sa kakaraan nga kabag, kahabing agik-ik yun akong katawag yun. Kaihigo ko. Wa man ko kabantay ba nga, first time ito na ko, lingkod, na-assign ko sa usa kadapit. Ingon sa mga igsuon, kalmado kay mura lagi kag maminaw, mura kag giduyan bitaw. Mga kaigsuunan, bag-o pa kong na-adventista, maminaw ta sa wali sa Ginoo. Pastilan ako, duko-duko na yuko, ko, usam ni iyan yun yung style. Awali na sa sugod na sa gwali. Ang teksto makita sa patay sugod na. Salmo. Gikikon yung ko katawa nito. Divine worship yun. Pero sa dihang maminaw may siya mga kigsunan, ako rin kuhan, iya yung karakter. Kay pag adto na ko sa ilang balay, akong nakita, pirti ka malumanay yung istorya. Pastor, good morning. Asto lang. Ako dito, nagyaw-yaw, nagikang basag. Ay, kuha pa man ito'y usong vlog-vlog. May umuta ka na itong teren, diya mga kigsunan na diri sa dapig akuan, na nagkukunan eh. Pag abot na mo sa balay, pirti na akong sabahan. Lanog-lanog akong tingog dito sa lasang. Pag abot sa mong balay, kung, oy, Brad, ikaw na kumusta ka? Good morning, Pastor. Mura kong yana, kanabitong init na kay ka, gibubuan kag ice sa kabalde. Ay, good morning. Agyo ko'y mahimo. Pero timan nini, di gani nato ni masabtan mga kaigsuunan ang upat ka klase nga mga pamatasan sulod sa simbahan, walay maayong resulta sa simbahan. So ang atong himuon, you need to understand, you need to study the members of the church. Nganong ako nang gi-open mga kaigsunan sa Monte Vista, dako ang proyekto nga atong atubangon. Kung ang proyekto atong nasabtan, apan wa ta kasabot sa atong mga kaigsunan, magkaproblema ta sa proyekto. We keep on telling, God is good all the time. Amen? Pero ang nagsunod sa Ginoo, man is good, not all the time. Kung musulti ganita that God is good all the time, nganong hangtod karon mga kaigsunan, matawag ba na nimong maayo,
Matawag ba na nimong insakto? Matawag ba na nimong ikaayo kung hangtod karon luya ta? Kung hangtod karon gapanghimantay ta? Kung hangtod karon watay gugma? If God is good all the time, why we are still today not good all the time? Jesus declared that one in the creation week. Genesis chapter 1 verse 31. Tanawa. Ako ni banatag wali kay ugma dito ray kung simba sa lago kay wa ko kasimba dito og kanang Sabado. Ako bitong gina ng Tagalago. Pastor, imo sila ko. Pastor, ay magsaba ha. Ako gina na. Sing mga tabian mo, God is good ra ba? Basta good, dili tabian. Bantay bitaw. Na mo report, "Uy, pastor, imo lagi mig giwali dito." Ay, ni Tagalago dire. Na sa man. Sabot tadaan. Bitaw, good man tilang gingon sila. Pastor, ako silang gijok-jokan ba? Ngo nga ini ka Sabado dire dagan tag manimba dire. Sana. Basta Sabado, pastor. Kamay ra kay manimba din ko. Sulti ako gingnan ng kisa tong pangalan di pa kay na ko ilan. Kung ayaw kabala, ako mga kigsuna na sultian ta mo. Wala ko magunaw nag problema ron. Wa magay ko na problema nga wa ko sakyanan. Tanawa gani among gisakyan. Wa po kayo. Pick up nga Navara. Ugma bas na pud akong hirmon. Sakay mo. Muadto lang kog konsepsyon magbas. Okay ra mo na. Ako siyang gingnan. Ay, so pastor, mag-uul, juguan mo simbahan, di ba? Say, mag-uul. Kamong mga kigsuna na yung pag-uulog, gamay rin magbidwit, at least gamay rin maluwas. Di man sila ganahan. Ay, mag-uul, kay ko, pastor, sige lang kabalo ang Ginoo, simba lang. Oh, ang importante mo silang gichat, gipahibalo, ayaw na silang pugsa, kay naan na ta sa 2026 magkaigsunan, enough is enough. It is your duty to praise the Lord, not others. It is you who should come in the church and make God to be good all the time. Amen. If God is good all the time, then be good. Dili kay moingon lang ta sa gulo. God is good all the time. Kaya nakadawat kag panalangin. God is good all the time. Kay nakuan ka sa mga panalangin imong kinabay. No! God is not good all the time in situations. He is good even in bad situations. Amen? Asa ta repito to? Lago. Ay, ka-bright na mo ron ba? Wapatay tuwig, hawad na kayo mo mamantay. Rico, I love that one. So, pwede yasay akong hinan. Ayaw ka ko. Kaya makasimba ko diri og Sabado, akong i-declare sa lago, by the power invested unto me, as the district leader of Monte Vista District, lago kay wa may manimbag Sabado, diri tas Domingo, first mass. Alas 6. So, binuang naman. Oh, di man kami dirita. O di po ka gusto, dirita magdibayin sa Birnes. Pangutan-a ang mga kaigsunan, asay prefer nila. Kay ako silang adto. Ayaw ng pastor, ako na lang silang ingnon nga manimbag yung tag Sabado. Pero ako singinan, ayaw mo panimbag Sabado. Simba mo sa Ginoo sa adlaw Sabado. Wa man ta nagsimbag Sabado. Amen? Ang atong gisimba ang Ginoo sa adlaw. Pero ako nang gi-open. When you take problems in your life, kung imo kanunay ginahuna problema, gamay ra gasimba, maluya ka, igsoon, imong gipamatud-an nga ang Dios dili maayo. God is good not in numbers but in faithful members of the church. I don't care if 5 will remain, as long they are faithful to God. Giitsa si Daniel sa leon, isiyaray isa. Tungod sa iyang pagka-faithful, ni 5 ka leon wa kaingkib. Timan ni ha, basin manggug, hala, dagan na kay Monte Vista, maunang dasid na kayo ta. Mali! Ang atong kadasig dili sa kadaghanon, apan ang atong kadaghanon ni resulta tungod kay ang matag usa gitawag na ta sa Ginoo.
bata, batanon, dalaga, tiguang, may ngipin sa wala, gitawag sa Ginoo, maunang nanaghanta. Amen? And that's the time we can say that God is good all the time. Genesis chapter 1 verse 31. Tanawa, giunsan niyo pag-declare sa Ginoo. Tanawa ninyo mga statements sa Bible, ha? Muna nga akong ginasulti sa inyo. Basa mo Bible. Ayaw din mo sigig salig-salig sa pastor. Basa mo Bible. Discover God. Discover the Bible. Discover His power. May nang imong mata ang makabasa. Tanawa, ha? Nganong ako nang gi-open? Naam ko sa Bible? Tanawa. Paminaw gid mo sa kuha. Gamita sa inyong higdulungog kay tulo ra bang gingon sa Revelation 1 verse 3. Bulahan ang nagapaminaw, bulahan ang nagabasa, ug bulahan ang nagatuman. Nagtuman na mo, nagapaminaw mo karon, basahan ninyo ni uli. Kumpletuhan ninyo ng tulo ka paracetamol. Oh, kay para nindot ang ato ang pagpangalagad. Unsa giyon sa balang kasulatan? Genesis 1 verse 31. Ug nakita sa Dios, kanang word nakita unsa may gigamit ana? Mata. Unya unsay gingon sa Bible again ni abot sa mata? Eyes is the windows of the soul. Muingon ganit kag window sa karaang panahon kadtong ilang bintana nga touch screen. Inigana sa tukod maabre. Inigbira masirado. Inigana abre. Mo bitaw ning Dres Montevista, naa Dres Montevista, diri lang pura as far as my knowledge is concerned. Naa sa Montevista ang pinakagahi nga center stand. Kanami itong mga motor nga Skylab, dagko kay kahoy ba? Pananggalon rag kalit sa kilid. Swa! Bunga! Tukod tanan! Tapawirap lupigo ng TLX nga stand. Ila, dagko kay kahoy, mga gahi kay pag, mga tugas mo siguro ng mga kauyab. Itukod! Pero maka pugong sa tibuok motor, apil ang katig sa motor. Iyon naman ang kasulatan, nakita sa Dios, nganong matamang yun ang ipakita, kay ang kaayo sa Ginoo, dili nimo na makaplagan og sige kag piyong. Wa may mata ang kasing-kasing, na ay pagbati. Wa may mata ang ulo, na ay desisyon. Wa may mata ang kamot, apan dunay binuhatan. Ingon ang Dios, sa diyang akong gihimo ang tibuok kalibutan. Ingon ang balaang kasulatan, kay panayag ngadto kang Moses ug nagingon, ug nakita sa Dios. Igsuon nakita ka sa Ginoo. Luya ka bag sincero. Ay tago. Nakita ka sa Dios og tinud-anay baka or nahigugma. Unsay gingon? Og nakita sa Dios ang tanang butang. Nay pinakadabes nga iyang gibuhat. Apil ba ka sa binuhat sa Ginoo? Apil ba ta sa binuhat sa Ginoo? Amen? So ingon ng Dios klaro ang Bible. Oh, way makak. Basahan niyo ni dito sa Bisaya. Kani nga Bible green. Og nakita sa Dios nga ang iyang tanang gibuhat, kung sa'y konklusyon, ug tanawa, kini maayo kaayo. Kabalo ba mo sa Hebrew word ani? Nga ang meaning aning maayo kaayo, dili ni pareha sa una-una sa kalibutan, nga murag Robin Hood. Kinsa man na si Robin Hood? Kapangawat, kaihatag. Ikaw nga nahatagan, bisagikan sa kawaton sa isulti nimo, maayo din tawhana. Nabatayin yung kalibutan? Walay pakialam. Mapistaw tanawan ninyong mga vlogger. Ay mo pagtuwa nga vlogger ko, dato na ko. Ganalang yung kumanghatag. Una ka mo nga nakaroon magkiksunan, napo ko yung ice cream sa balay. Atong dito, pangaon mo. Bisita ako niyo dito. Ay, pagkaw dito. Oh, isa-isa lang taga-kutsara para ma-share tanan, ha? Manuyoy ko sila. Narinig mo ko na po. Pastor, dato. Dili, kaya ang pagka may natago nigsuon, si Kristo, dili siya dato material, dato siya sa kasing-kasing. Ang pagka may natago, dili na masukod sa kwarta.
masukod na kung unsa. Kay bisan pagpiso na imong yatag og dos, ang importante ang nakadawat malipayon nga naka-feel nga ikaw mahina. Oh. Iyon ang Dios mga kaigsunan, nakita nako nga maayo. Ang kaayo sa tao mga kaigsunan, di na masukod og unsay na imo. Muna ang kalibutan. Sukdon. Manang mga vlogger, balik tas vlogger. Kabantay mo mga vlogger ang hatag kwarta. Ako nang hatag ko kwarta tong December po to. Karon wa na pero sunod hatag na pa ginagmay. Kaya akong nakita nga kanang ilang mga kwarta day perting daghana. Kabantay mo sa ilang naay kanang halap-halap nga sugal. Mo bitaw nang moingon sila, gusto mo paldo? Nas comment section. Kinatingala ko vlogger, magudugay na nag-vlogger, gagmay man kita inoon diri. Tigala ko anong minilyon man ay di ay. Pero kung ikaw ang matagan, bisan paggikan na sa sugal, ang konklusyon sa kalibutan, kining tawhana, ay. Mayo ning tawhana. Oh, kay gihatagan karon, ug nay mo hatag nimo, dawaton nimo dili. Awa, dawaton. Oh, mudawat ang mudawat. Oh, kay ngano man iya man ang kinising-kasing hatag. Kay uban, pastor, ug naay mag-tithes dinhi sa church, pastor, unya gikan sa sugal. Dawaton dili. Nang uban nagpitok-pitok mata lagi. Naglibog man sila. Nya naka dito pa yun na sa tari. Oh, mingon, oy muhatag ko 100,000 gidaog nako ni sa tari. Para ipalit o igamit na to. Unsa may prinsipyo sa church? Dawaton dili. Dawaton. Nganong dawaton? Kaya ang iyang paghatag dili ang kwarta gikan sa sugal, pero ang iyang paghatag gikan sa kasing-kasing. Nang uban ni stricto ra kita. Nagkaibaw ba mo nga kanang nag-circulate sa inyong kwarta asa nagikan? Nga gi-deposit man as bangko. Nakuha niyo. Ay, stricto ra kita ba? Di man na nimo pwede hugman nga, uy, ayaw nagkuha yung kwarta. Kaya ang iyang paghatag kinasing-kasing, ang iyang pagkita sa kwarta sinugal, di na nimo pwedeng pungan kay iya ng pagbati kay diha ra siya nakakita kwarta nga mutabang. Sabi ito yung ingon ako, pastor, ingon mo pastor, stricto kay sa abutan ng sabat. Ay, kini mga bintiste. Sige luto at yung sabado. Pilosan. Ang tigluto, ng impirno. Si Maria, dali, nagwale. Naminaw. Hukman. Di akong gisupo. Dili, Brad. Dili, estudyante ka. Kung saan na imong gisuot? Pulo! Nanguntahan ko ni mo. Asan mo nagkapalit? Sa mall. Question, kabalo ka kung saan adlawan naghihimo. O kadlaw igpapahulay na, huboon ni mo. Pilusupo man ka. O di, pilusupo man ka. Imo mangukman tong mga taong nagluto ng ipakaon. Doon ay kwadili mapuna permanente. Kung sa gingnan, ayaw paghukom. Kay kanang imong sinina, kini akong gisuot, ug istrikto kay ta, na pinaka-the best nga religion nga pwede nimong sudlan. Kanang gusto jud kang maluwas, kanang sure na gyud, naturalist. Unsa man ang naturalist, maghubok tanan. Kay Adan ug Eva, natural. Kana. Balik ka sa panahon ni Adan ug Eva nga maghubok sila kay hubo man sila. Mao ito tong pagkatanggal sa Maya, hubo. Ingon si Eva, hubo po si Adan. Ang naturalist, mao man na. Di ta mo suot anang masinina kay iya na siyawa. Di ta mo suot og brief kay iya nas dawtan. Sobra, dito ta puyos bukid, maghubo ta tanan. Wa kabalong ang utok nagdagan ilalong sa kasalanan. Mas bastos ang tinan-awan. Unang daghan mga kaigsunan, usay ang pagkamaayo ato ra kaning gihimo og sugilanon sa unsay atong makita. But I want to tell you, ako ning klaruhon. When Jesus said,
nga ang iyang nakita sa kalibutan nga iyang gimo maayo, sultian ta mo. This is referring to a perfect and mature character. Kay pagtanaw niya sa bulak, di pa man to laya. Pagtanaw niya sa rusas, wa pa may tubok. Karon, question. Kinsa man sa atoa ang perpekto dire? Wala. Roma 3:23. We come short into the glory of God. In the world, goodness is dirt. O kung yung tanaw nimo sa balang kasulatan ningon si Propeta Isaias, ang imong pagkamatarong sama lamang kana siya sa hugawng trapo. Bisan pag imong ipawashing ang trapo, walay mo kuha natong itrapo na sa naong. Kanang trapo, butangin na 20 karil. Hinluin na. Trapo yun na. Why mo ana ipahid sa naong. Unsay gusto na kong ipasantop mga kaigsunan. Nganong ingon ani, nganong nakita sa Dios mga kaigsunan, ang iyang nakitang binuhat o karon nga naata nakabsan sa himaya, nganong ingon ani na ang kaayo kay gustong ipasantop sa Ginoo. Mateo 11:28. Unsay gingon diha? Unsay gingon diha mga kaigsunan? Mateo 11:28. Come unto me. Nakuha ninyo ang bersikulo? Ang nisulti og declare, gipadayag kang Moses, ingon ang Dios, og nakita ko ang akong mga binuhat, apil ka sa binuhat, nakasala kita nga mga binuhat, apan ang atong magbubuhat sa Kristo, nahimong perpekto. Ang konklusyon sa Biblia, para mabalik ang atong kaperpekto, ang atong pananaw sa kaayo, sama pananaw ni Kristo. Walay sipyat ingon ng Dios, duol nako. Duol kang Kristo. Kay the more nga magpalayo ka, sultian ti ka mga kaigsuunan, masipyat na gyud ta. Kay musulti naman ta nga, maayo ang di mag-worship. Ang importante nakaampo. Di mo na mo itanaw ni Ginoong Hesus. Kay ganiya bitaw dito ko ila ni sayo ko dito no? Kano sa ko niadto ni sa inyo gani? Pagkuha na ko sa kila Bernardia. Lani ate, sayo do, gabi ba ko na ito, katong nisingit ko, worship. Ha? Gabi ito? Oo, tama, gabi. Kaya may pag-uli na ako sa kinan. Tiguang na. Pag-abot dito, na-remember na ko ang dorm ba nga na mo singit. Worship. Kaya kung pwede pa lang yun sa Adventista nga isa takaw compound, ako yung mag-humdi ninyo. Worship. Ilis or ilista? Mau magyun na sa dorm. Tuktok ko na. Na-enjoy ko na. Na-enjoy ko na. Kami dira sa mong balay, musulti po ni. Worship na. Musulti, worship na. O di, maminaw, kantag sugod, mabilin, wayul tanay. Ang muatog langit paningkamot. Diba? Kung nagyong sumabol. Ang mulahutay ang tod sa katapusan, maluwas. Kung gusto ka muatog langit, paningkamot. Labaw nagniabot sa punto mga kaigsunan nga ang imong kinabuhi maanaan na sa Ginoo, hala paningkamot og sa imong pagpaningkamot ayaw kalimot og duol sa Ginoo kay siya muhatag og kusog. Una paduol mo sa Ginoo. Kay basig di ta magpaduol sa Ginoo, ang dautan mahimo nang maayo ay yun mo kumpiyansa. Mo nang umuban sa tuwa, wa pa ta nag-revival, di pa tingnan ni kadaghan. Kay nganuman maayo naman sa tuwa, di lang ta musimbag Miyerkules, mag-worship lang. Usbon yun ba? Usbon yun. Mura na yun tag Little Horn. Pag-abot og Bernes, di kapoy man ta, di lang ta mo adto worship. Way COVID ha? O sa atong imoon, diri lang ta sa balay, mag-worship ta. Maayo sa ilang. Pero yun ang Diyos, sa akong pananaw. Di man ikaw ang Diyos. Di man ako ang Diyos. Ingon ang Ginoo, simbaha ko ninyo sa akong gambalay. Kanang inyong balay, daily routine, kaning iyang gambalay sa atong schedule nga pagpasalamat sa Ginoo. Amen?
Una doon mo sa Ginoo. Di ba mas makita ninyo ang kalainan sa good o sa bad. Simple nga word, pero nagsagol na naron. Sa una, istrikto kayo. Friday pa lang off ng TV, pero karon giusahan. O palagi mo na og TV, maminaw may balita, pastor. Balita lang. Ha? Hadlok yun, di ka paminaw balita, kay pasig maglinog ko no. Nga sa imong sa karo kay nakapaminaw ka nga nailinog, nakapangandam ka. Wag hapon. Pastila na. Ila ka na bang usahay man good, mura na lagi tag pananaw Robin Hood. Okay rag mangawat, basta itabang. Okay na kayo nuna. Okay na yung kayog ingon anita, basta kay muhatan. No, God does not need your money. He owns it. Itabang. He needs your presence to be with Him. Amen? Ug nakita sa Dios. Ayaw yun ninyo gamita inyong mata nga kamoy mo declare, what I am doing is good. Mga tanon, simba. Pag magsimba, asa? Kaning inyong mata, wala ni. Daghanig katarak sa sala. Ayaw naggamita kay ang gingon sa Bible, og nakita sa Dios, wa man giingnan si Moses. Moses, ibutang ang imong pangalan, og nakita ni Moses. Wala. Ang gingon sa Ginoo, gipadayag kang Moses, ingna ang mga katawhan, og nakita sa Dios nga ang iyang tanang binuhat maayo. Igsuon, sa mata sa Dios, maayo ka. Amen? Ayaw nag-usba. Ayaw paghimog-imong kaugalingong vocabulary sa word nga maayo. Tanawa ang word nga maayo sa mata sa atong Ginoo. Ug diha nimo makita ang kalainan nga the more nga makita nimo ang maayo diha atubangan sa mata sa Ginoo, mas makita nimo ang langit nga pauli na ta dito. Amen? Mga kaigsunan, use your eyes. Hebrews 12 verse 2. Tama yun ang Bible. Muna magsige tagbasa bitaw. Munindot rin yun atong utok. Muhawa ng atong pananaw. Naman yun ni si Brother Alfred ron sa balay. Babi yun ako nagsulti. Basa kay grabing mabatanon ron. Cellphone pa imas. Tila nambot lang yun. Kung pagbasa kay the more nga daghang kagbasahon, the more nga daghang i-review ang Ginoo. Munang karon sultian tabot na na. Straning bariroy lang ka ganiya. Kung ni gamito straning. Pastor, sa una, sige kong baliban. Ako sa ipangutanan, niya na naikabaguhan. Wala. Pero karon nga, ako sa gingan, dawat ng yun bahin. Kanang musulti sa kuwa nga, Pastor, di ko kabalumwali. Di yun kahimasa. Sulay kong basa. Di ba, pag-abot ni mo din is pulpito, mangutanan ko niyo, kining akong giwali magkaigsunan, ako maningitunan, wala ko ningitunan. Pag ingon kaganihan ni kuya nga, paspas kayo nakakita sa kyanan good pagliko, paghunong sa mga pick-up, pack-up, sunod din siya. Pastor, diri ka mo simba? Ko nga, lisod naman kayo, kaya nanam ka sa corner line. Ko nga, di kong simba de. Ikaw wali, kaya mong small group. Bye. Dito, urok, wow, anak ko kabalibad kay buutan mo kayo, basta mga buutan sa kuha, di ko balibad. Kaya ipahiram ang kukog sa kyanan. Buutan kayo, kung pasti lang mga buutan yun, dito kabalibad. Kaya ako imuwali na karom. Ako iwali na basta. Pag na mo ingon mga kaigsunan, makadungo ko nga, pawali as pastor, kasi sige pangigo, di na kumuwali na de. Amen, very good. Tolpo ko sa konsepsyon. Ano mo dahil, tracy mo kabok. Iningon naman mo gamin, amen? Amin lagi. Ka magkalilisan. Doon, ito pa ako gingnan, basta kay maayo. Kay akong gitanaw ang word nga maayo karon sa mata sa Ginoo. Mo na iyon ng Diyos ha, di man ini. Hebrews 12 verse 2. Looking unto Jesus. Simple. Tanawas Kristo. Mo aksyon gani ka kaluya magbuot gani ka. Pananggid lagi. Ginoo Miyerkules ron kanang pwede ba ko nga dire ra mi mag-worship?
Kay gikapoy man ni. Totoo tubagong kas Ginoo. Kinsa man ka. Simbag yun. Ako kapila mi sa kong asawa daghan kay mga moments diya nga bisan sa kong pagpastor daghan. Ako asultihan lang ta mo, dili ta mo adlokon pero ako naka-try jud ko gaba wa pay tunglo. Hantod ron mga kaigsunan, marka pa na. Di day told you? No, gingnan na mo no. Nanari sa kong bagtak. Pero ngayon, medyo ko ninyo kakita-kita nga, Pastor, medyo ko muto na Ginoo. Ako nito na ko ay napagulat nga tagaan pagkagmarka ba? Nanari, hantod ron. Di ko kasabot nga nagsugod na yung taon ni sa gamay nga, kanang mukha gagamay ba nga, murarag bugas. Pero karon nagpabilin nga ulat, di mawa. Kung Ginoo pa sa iluwag ko. Sa iluwag ko. Nangako, positibo pa ni 100%. Bisan pag mingo, Pastor, way kwarta. Na ako'y kwarta. Asa man, wa pa sa kuwang kamot. Pero mutukod ta. Bisan sa akong mga churches, banglasan, way kwarta, na ay kwarta. Na yung ko magunaw na runog. Negatibo kay, natagam na ko. Tinuod yun ang Ginoo. Mualaw siya sa Ehipto, gitagag tunglo. Mualaw siya para lang yun maluwas ka. Langyo lang yung kus Ginoo, ginuway na sa upatya. Ayun na naging challenge sa kuha. Pastor, wala lagi nagigibilin na ako. Duha na akong ulat. Bisag mawala ko, dali ra ko pangitaon. Duha na akong ulat. Kung Ginoo, maluhi ka na ko. One time, simba Mexico, ang mga istorya, panangid yun mo sa Ginoo. Wa may panangid na to. Di ba may? Nag-long sleep ko. At ito Mexico. Bit ko pastor, paghanap gisugat ako. Uy, igsuon. Bago kang nabautismuhan. Sulod, lingkod. Wag yun, laylay pa. Uli! Ingon ko sa asawa dito. Balik sa iway. Di tukar akong tawanon. Nabalik. Ano ito? Pursip man ito kunuhay. Tolo ko dito. First time yun ako. Pastila na, happy kong matay. Butbuot man, butbuot. Ipalpitit man ko. Kung saan naman Sagang isa. Sugod na to, naabtan miglasing ko, nabutbuot mi dito, rami sa balay sa akong nabutbuot mi iway. Naman tayo simbahan nga abre. Sugod na to, ingon ko. Before ko muhimog maayo, nga para sa ako maayo, mananghid ko sa Ginoo. Mananghid mo sa Ginoo. Ginoo, ikapoy mo ko. Pwede nga karong Friday, diriling may mag-worship. Ampo mo, pag mo ingon ng Ginoo, makakita gani mo nga murag nilagsi ka, ingon ng Diyos, simba. Simba, mga kaigsunan. Nang manidad ka kagabi, let me end up this way, kaya masig makaingon mo nga divine worship ni. Di ba, di naman kumuwali dire? Amen. At least, ato ni humanon. Isa ka tuig ni nga wali, sunod tuig mo balik dire. Ang punto, ang Bible nagsulti, ug nakita sa Diyos. Gamitan ninyo ang maayo. Ayaw. Maayo ni. Ayaw. Maayo ni. Sa Ginoo. Ginoo, maayo ba ni? Connection. Ginoo, maayo ba ni? Ginoo, maayo ba ni? Ginoo, maayo ba ni? Ang Diyos mo padayag ug unsay pina kamaayo. Amen? Ang Diyos magpanalangin katong tanan.